ko sa tiguang. Panyak kang tiguang ka! Wow! Ay, kapait ni kinabuhi Ug way magpatambal, di ko magkakwarta. Asa naman yung mga tao, ay wala namang gipang sakit. Ay, mayo, untag na yung mga balatian, moabot sa ila mga lawas. Aron makapatambal sila. Ay, murag hilti naman kayo ilang mga lawas. Kung murag wa namang nangasakit mga tao ron. Ay, mudimdim sa ko sa kuntulamanon. Ay, murag kailangan ako pasinti para di ko gutmon. Unod, bukog, unod. Bukog, kalasgaw, bukog yun. Murag say na ni nga naay pasinti mo abutay. Ayo, tay? Tay? Ay, murag nga agi pasintid. Ay, doy! Dayon, doy! Sige tay, sige tay. Ale, sulod. Tay, mapatambal ang tao tay ba? Unsa? Muhabal! Patambal, dili habal. Unsa man yung manambalin ni libat pa, bungol pa. Patambal! Unsa may patambal ni mo, doy? Mapatambal unta ko tay ba, kay lain manggod akong panglasa. Pait-pait ba? Wala kay panglasa. Dalira na, dong. Saan man ni tay? Pimin persa, dong. Una ka mapatambal. Tay, wala ba ko'y kwarta tay? Pwede utangon lang sa ako tay. Naaragin ang pagkapalautang ni mo ba? Pero okay na, baliki lang. Kung saan man mo ni pagtambal ron tay. Dalira na, dong. Tilawiran na akong laway. Tay, okay na ko tay, naulian naman ko. Nana mo ko'y palasa, tamis ta gani. Muli na ko tay. Kadali rekod. Ibalik mong bayad, ha? Bahala ka, tiguang nga ka. Hinay lang. Ayo, Noy. Hinay ba? Noy! Ay, dong. Unsa may ato? Noy, magpatambal unta, ba? Unsa may patambalan nimo? Kaling isa, Noy ba? Kung ipatanaw ni mo kay kabalo kung hawad ka ani ba? Unsa man day na? Ibagan, manggod ko, lo. Asa man dapita lang. Dili dapit sa akong dapi-dapi, lo. Sige, ato ng tambalan, pero pag-usa sa nimo hang papa. Lo, ako abe ng bana. Bana nimo ni. Brad, gawa sa Brad kay aron epektibo akong pagtambal ba dili masuhong. Sige, Noy, para maayo na akong asawa. Ali, day, tapa diri, day. Ay, maayo na akong asawa, bay. Lo, ayaw, tama! Saan ba di akong asawa? Diyan sa kaniya. Inabdan ko sa tiguang. Panyak kang tiguang ka! Wow!